Kining maong pagtulunan mao ni ang pirmi na kong iwali or ipahinomdom tungod kay mao man gud ni ang sentro sa kinabuhi ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles o gisunod sad sa mga santos sama ni San Roque ug unsa man ang pagbiya sa tanang butang ug tao sa kalibutan. Saman, ganahan mo mosunod aning pagtulun-ana? Tubag. Ngabi tayo, magsigig reklamo na ako atong mga pipila ka mga netizens ba? Ay, good pagsigig hisgot anang kural padel, mangural manggani ng simbahan. Ana, sabton lang gid nato nga ang importante nga ang tanan natong gibuhat dinhi sa kalibutan, makural man o way kural, naigo sa maong pagtulunan nga andam gyud tang mobiya sa tanan. Kung nangural ka kay di ka gustong mobiya, aka na makapa-impyerno na nimo, pero imo nang gikural kay gusto nimong biyaan. Pero saon sa di mo pagbiyang imo magikural. Amot la, para na itong simbahan, giunsa man nato ning ano nga tom ning gikural, aron maayong pagkagamit sa atong isig katao. Maayong pagkagamit ba mahanay, di ba? Mausad na inyong balay, inyong kuralon aron maayong pagkagamit sa inyong silingan. Adto sila magparty sa sulod, di sila masuod sa mga iro. Pero libre imong pagpaparty nila dito. Okay ra na nimo. Ana, pero igihan na kay kastanan, kay no trespassing na, aka na inangangko na ka. In short, kini ang pagtulunan ni Kristo aron mabutang nato sa proper context. Wa ni siya magdili nga dili gid ta mo manage, dili ta mo atiman og mga properties, kwarta og mga tao kay ingon mo siya paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang punto lang gyud ni Kristo sama siyang kinabuhi, wa gyud siya mangangkon, wa sad siya mawili ni bisan kinsa. Kana bang di ta mangangkon nga ako gining property, ako gining bana, di gyud ko gustong mo adto nig silingan. Anang ko anak ay kaanak, no? Ako giding anak, ako'y maghatag og kaugmaon niini. Andakiro ra kay ka. Ako ning kinabuhi, ninduton ko ning akong pamilya. Ako'y nahibaw og saon ko ni pagpalambo ang akong pamilya. Kada bang murag ika na ginahibaw ba? Ikay nagplano sa kaugmaon. Mura kuno ka og Ginoo nga all-knowing. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ingon ang Ginoo, ha? Mura kag Dios. Sige, testingan ako. Ipasulong ti kag kaaway nga wa mo tuog Ginoo kanang bangis kayo. Tan-aw na tug moingon pa baka ika maoy Ginoo. Tanawa karon ang mga nasod nga naggubat. Ang mga taong tuwa didto, mutawag pa ka sila sa ilang leader nga Ginoo, labi nabungkag ng inyong balay, labi nagdaghan na kaing patay sa imong kaliwat, hurot ng imong pamilya ika na lay buhi, pero wa na sa kay tiil, kay naigo kas bomba, mutawag pa kas inyong presidente nga mo ni among Ginoo nga muluwas na mo. Way makaluwas na tong tao eh. Matod pa diri sa unang pagbasa, andakiro ra kay mustanan. Na. Kita gud usahay ingon ana man ta. Mangandak ba? Murag kita ginakamao. Ang nakanindot kon mo submit as Ginoo. Ug unsa may isultis Ginoo mo itong sundon, ayaw nagsunda ang wa gisultis Ginoo. Nya kun ato na nang buhaton unsa may mahitabo sa tibuok kalibutan,
Pananglitag wa nagi mo angkon nga siya mo itag-iya sa mga butang, yuta, kwarta, mga resources sa kalibutan. Wa nagi mo angkon. Unsa may mahitabo? Way mag-away. Unya kay nagsunod mas Ginoo, ang Ginoo wa man magtudlog pag tinapulan, wa man magtudlo ang Ginoo pag bisyo anang sugal, wa man magtudlo ang Ginoo anang suyop, hubog-hubog, prostitusyon, wa man magtudlo ang Ginoo og same-sex marriage, wa magtudlo og divorce, wa magtudlo og euthanasia. Nya kay siya may atong sundon, di wa sa ding mga butanga. Unsa may mahitabo sa atong kinabuhi? Kung wa na ning mga bisyo, kining mga immoralities, imagine ko no. Ngalingi ay mong tupad. Na imagine ko no. Ma-imagine mo? Ano ba? Usahay banggod ang atong mata ba ug ang atong hunahuna taptapan sa mga kalibutanong pagtulunan na pag same-sex marriage mo aron way anak pero malipayon kay mao gud na imong hilig ana naglove go to each other mo na rog gi-propose na ang bill nga do na same-sex marriage unta din his Pilipinas. Gi-propose na dito sa atong mga lawmakers. Kay haron ko no, enjoy ang kinabuhi. Equal ba? Nakakulaki man ko, laki may akong naghigugma, ma-enjoy pud ko. Di ba? Yeah, sugo na sa Ginoo. Mingon sa dang babae, ako kay babae masad akong higugma. Di, ma-enjoy sad mi. Di equal na. Unya ang pare mingon sa bing mga pare isa nga kay mao man say gusto na ako ring kisa may gusto na ako bisag kinsa dia di enjoy sad ko di na kumusunod anan diyang silibasi nya ang mga husband ang mga bana moingon man sa mga bana nya kay luod naman kining akong asawa i-divorce ko ni kay nagkahigugma ay mamigang akong maid kari na akong ibutang sa kwarto ang asawa na akong ibutang sa kwartos maid kay ako sa nang katungod nga malipay ko kaysa kaning sigig tupad aning luod kay gnaw nya maingon man sang asawa nya wa day mi driver so ang kanasang bana nako nga may sa kaing patyon ako sa nang i-divorce karing driver akong ipuli. Imagine unsay mahitabo sa kalibutan kung ingon ani nata nga mura natag kitay kabuot di nata ganahan nga mutuman sa sugo sa Ginoo kay magantos ta kay ang atong gitan-aw nga atong human right is to do what is pleasurable, what is comfortable, and what is favorable to us, to ourselves. Unsa ragi pabor ba, unsay lami, unsay hayahay para sa atong kaugalingon, mao na atong gitan-aw nga human right. Pero ang responsibility nga gihatag sa Ginoo nato to subdue the earth sa pag-amping sa kalibutan nga gakinahanglag pag-antos, pag-amping sa pamilya, pag-amping sa atong sexuality, sa atong virginity, sa atong purity. Di nagkinahanglag tumang pag-antos og disiplina di taana kay that is unsa man anti human right. Ni atong kabuang mo na ingong Ginoo sige kamo na dayroy may kayo sige padadaan ta mo kaaway di ba magtap-tap gimusod sa tulo ka tuig na nawa di ba na nagtap-tap na ta nya di ra bagyod mo hunong kapila na tatusukan na tagupat na ganin ni kabuktusok ang uban napay unsay tawag na booster na pag sa may sunod sa booster Twitter na Twitter amo diyang kwan amo diyang sounds na booster dan lagubo kayo na sa ano ba
Twitter sa kuno na para balanse. Ana. Sa unsa na atong gibuhat kay nagpakaginoo na ta, pero di na ta mutahod sa Ginoo. Mao na ang warning. Matud pas tubag na to sa Salmo sa may giingon, ako mao ang magpahamtang sa kamatayon og muhatag sa kinabuhi. Bantay gini. Gatuo tag kita mo'y naghatag sa kinabuhi, niya kita'y makalikay sa kamatayon. Ayaw diya. Way siguro o niya, wala impas na ka. Mauna, matod pa ni San Pedro, kung mauna, Lord, kami, gibiyaan man namo tanan, kay sugo man nimong biyaan tanan. Unsa may dangata namo, tanawag unsay promise sa Ginoo, niya ang Ginoo di manggid bakakon, ingon siya, kinsa tong nibiya sa tanan, alang kanako, makabaton og sobra, dili di ay gatusan kapilo ang gisaad sa Ginoo, sobra sa gatusan kapilo niining kinabuhia, og tagahan ko pagid siya og kinabuhing way katapusan. Nya special nga reward sa kamong 12. Iniglingkod nako didto sa gingharian, naasad mo dito'y 12 ka trono na inyong lingkuran. Special tong ila, kay specially chosen man sila. Pero kita, dinhis kalibutan, sobras gatusan kapilo ang ihatag. Ako man ang i-claim na sa akong pagka Paris Priest dinhi, inigbaligya na kog slot, mupalit sa kog slot. Nakong paliton kada buwan mo average sa siguro tag 40 ka slots kada buwan, og hangtod kanus mahurot ding slot ipamaligya. Sukad pa nas una katong slot-slata, palit sad ko. Unsa may nasa ko muna-huna, kung ako mo'y Paris Priest dire, nya ni palit sad ko ani, ikan ay mag-igo, Lord, nga mo multiply. Amo nang mudaghan ang mamalit, mudaghan ang halin ba? Nya ako nang giisip nga mao'y reward sa akong gipalit. Nya ako bitang tistingan mga igsoon kanang di ko mo palit. Nang di ko mo palit og slot anang si manaha ba? Minus kay halin. Nya kung mupalit gani ko, ako di lang sa kuaning napo kaslat kay anogon sa dani. Sige na lang kong palit. Ako lang sa 5 lang kaslat. Ang ako sang madawat nga slot halin next week. Tunga rasad sa katong akong gi-expect last week. Yung Ginoo, may pag-imo ng pasubrahan. So, ang pasabot di ay sobra pa sa atong gihatag ngadto sa Ginoo ang iyang ibalik. Kay ako man ang responsible nining atong proyekto dinhi. Ang ako tingaling na natampo aning ato dinhi mga proyekto atong ibalyo og slots kining tanan natong project dinhi. Wa pa kaabot og 1,000 ka slots ang akong napalit. Pero ang akong halin, ang atong halin dinhi sobra na mga 80,000 ka slots. O di sa ato pa ginansya na. Nya kapila naman na pila nga 100. Sobra tiay sobra kay wa pagod kaabot og 1,000 ka slots akong napalit. Nya ang halin 80,000 na. O di kapilam na pila. Ibutang lang nato na anas mga 800 ka slots akong napalit. Nya 80,000 na akong nadawat ka slots. Kapila man na? 100 ba? Bahala na mo doon sa kamu lay kwenta kay ako may pagkabugo mo ng math na mga teacher na to din kasi utro sa mong di ka maug math.
So mao na ato lang ng kwenta-kwentahon kani tinamban lang nig istorya, pero ang saad is Ginoo sobra pa. Og sobra gid tinuod kay ngano man. Topa man tayo pangtabang sa kapilinya, bisyap chupilo kamumo di sobra jud ay kayo. Sakto gid ang Ginoo. Ya gusto mo magsobra ang inyong bahandi. Saban, panghatag na to sa purpose sa Ginoo. Apil na sa pagtabang sa silingan, tabang sa purti ka krisis panahon pa dire. Ingna lang ng krisis. Ang krisis naara na sa atong hunahuna. Ang atong kasing-kasing di ni kailag krisis. Ang Ginoo naas kasing-kasing. Ang reward sa Ginoo di sa namuila og krisis. Di magay namuila gani og kana ganing famine. Kamao man na siyang muhatag. Wa may imposible niya. Ang iyang gikinahanglan andam bata nga mosunod niya without condition. Mao na si San Roque usa sa atong mga best models niining pagsunod sa Ginoo nga way kondisyon. Tinuod namatay siya nga murag wa kadawat og reward, pero sa tinud-anay hangtod karon gabaha ang iyang rewards ug iya na ganing gi-share nga hinato sa kalibutan. Gabaha sad mo nang nisikat siya. Hinaot unta makapadasig ni nato o makapahimo ni natong lig-on sa pagtuo. Lingi imong tupad. Pang last nga lingi. Ing na iniguli nimo, sundo na nimo San Roque. Ngutan na. Ina mo sunod na kang San Roque ron, iniguli. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita sa Dios, puno sa pagsalig o gugma, uban ni San Roque moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa mga pagtulunan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod ilikay sa Dios sa mga katalagman ug sa kadautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos andam kanunay sa pagtabang sa mga nanginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay pinaagi sa atong pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og bahuman unta, sumala sa itong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay na makatagamtam sa himaya ni Kristo didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.